Nangita ba mong yahay nga lugar nga adunay lami nga sabaw? Sisig mga barbecue of course. Tagay. Kuyugi ko ninyo kay mga tuta sa bago nga abli. Karon nga gitawag nga ads nuts. Sa una ang gitawag payag-payag. Kini si Ben Salice para sa Magsuroy Ta! Ma-follow to silang protocol. Maayong. Hindi po seal ko. 36 months. Kapasar. Oh. Unsa nito para ayuda? Cecil. 2,000 years later. Okay na, ready na ta para sa exam, ma'am. Modular, ma'am, or kuan online class. Order ta. Ayo, paliton tika. Kanang mga pagkaon nga mas lami pa nako ibundak sa lamisa. Salamat kaya hay diri sa akong payag. Oo, makaingon jud ko nga akong ginipayag no kay ako ara jud ni no. Ako ra gyud tao diri kani ako mga pagkaon. Muni lang gitawag nga mas lami pa nako, sure sila. Of course guys, lain sa kay mga tanong nga nay mas no unsa ano to pagkaon. So aton ni tangtangon. Di ba mas nakita ni na akong pagkalami. And of course, ayaw jud kalimti every time bisan asa mo. Sanitize. Naman ko ako not sponsored baka naman. So dapat mag-sanitize ta. So naa sila Bisayang manok. Yun sa kanila pagibaw nga Bisaya ni nga manok no. Mustorya sa kanila siya Bisaya. Like, para nimo Bisaya ka. Eh. Barbecue, pork belly, sisig, isda, rice. Unsay Bisaya sa rice? Bugas or kanon? Comment down below. Okay guys, dili ta mo sugot nga dili na to mahibawan ang unsay historya ning lugar nganong payag-payag, nganong ilang style sa mga pagkaon, nganong open area ni siya no magsud-sud ra ang hangin, dili gyud siya aircon. Ato tawon ang tag-iya sa EDS Nuts, also formerly known as Payag-Payag. Eduardo Maglinte! Palakpakan na pakpak sa tasera na pakpak sa welcome sa akong payag. Ako'y nag-welcome! I-welcome sa ko, sir. Oh, welcome mo sa mong payag. Yun. Si Ben sa Magstorya nga. Salamat din nga namo diri nag-shoot sa mong payag. Oo, muni ang pinakaunang gisuruyan sa Magsuroy Ta. Sir, kumusta man ka? Okay lang. Wala ba kagibati nga ubo? Nawala imong panlasa, sipon, labad sa u. Wala ra gyud gihor beer. Ganahan ko ana. Oo. Ato i-check ka basing ko ano. So at least ba? Healthy na may healthy. social distancing. Sir, nganong EDS Nuts? Actually, kini siyang EDS Nuts na ako'y partner. Oo. Sana all na partner. Kay, di man makaya kon ako ra. Pero ang disenyo ani ako jud siya kay mao magina akong business. Bitaw sir, Okay. grabe ka unique ang design nga payag-payag siya. Asa dapat makita ang EDS Nuts na anaan ni siya diri sa Nasipit, Talamban, Cebu City. At bang siya sa Doña Rita na village. By the way, unsa inyo mga pagkaon nga gi-offer diri sa EDS Nuts? Daghan mi diri gi-offer gani ang Mga inato ni siya. inato ra ni nga pagkaon. Tinulang nga manok, unya sisig mo yun ay pinaka kuan diri sa EDS Nuts. Sir Eduardo, nganong gitawag man siya Bisayang manok? Sure jud ka, Bisaya ni siya. Bisaya na siya kay igtugao ka na naman, di man siya mo good morning. So kada payag tulo ra ang pwede. Sa karon, tulo pa. 16 ka payag na tulo ra ka tao, i-times daw ninyo.
Ay kog labda, kamo na ba? Mga on naman mi, dili mi mag-share og food ha nami. Aduna mi tagsang utensils, tagsang nga plato. Kay mo na atong protocol i-follow lang gyud nato kay para at least happy tang tanan. Gusto ko happy ka, familiar di. So karon, ato nang tilawan ang ilang pagkaon. Sir Eduardo, daghang salamat. Sige. Siko-siko Sige, daw. sige, sige. Wala na Salamat. siya bago ron. Okay, salamat. Daghang salamat, Sir Okay. Eduardo. The moment of truth, ang akong pinaka-paborito nga part. Kaon. So ato na matilawan, ato na tanawon kung unsa gid kalami ang ilahang mga pagkaon diri dapita. So ako unang tilawan since ang ilahang best seller man gid daw kay ang sisig. So mag-una ta sa sisig. It melts in your mouth like sobrang sarap. Like, there's a chicharon. There's the meat. Sana. No eh. Lami kayo. Kani, lami man gid nilang sabaw. Bisaya nga manok. Mo agree mo tanan ako. Lami gid ang Bisaya. Wow. Wow. Mo nang gipangita ni mama nga sabaw. Oh my God. Lami ani oy. Nag-sanitize ko ganang so pwede na ako magkinamot. Walay chismis. Di chismisan na sa mga silingan nato nga mga chismosa. Lami ang Bisaya nga manok. So again, once again, ang Ed's Nuts, or formerly known as Payag-Payag, is located there sa Nasipit, Talamban. Nasipit, Talamban, Cebu City, at bang rin sa Doña Rita. I-try gyud ang ilahang sabaw, ilahang sisig, ilang barbecue, ug tanan lang mapagkaon. Di mo magmahay. Sa Payag-Payag kay grabe kayahay. Open sila every day from 7 a.m. to 9:30 p.m. Again, please do follow safety protocols para mahapit ang tanan. Aduna sila mga pagkaon o aduna sila tagay. Muna ganahan nyo ha, gabi kay mo ha. Let me just enjoy my food. Once again, kini si Ben Salise para sa Magsuroy Ta. Bye!